Sama na ayan, tatay ka nang yan. Perting buhatan na mo ni. Porsa dyan. Saan ba to? Ang daw ba natin ng gatay gusto anda? Ang inano niya. Asa ra magbungay? Flower garden sa ako mga silingan. Kung ano siya, ang suroyanan diri sa amua nga daghan kayong mamalit sa mga klasik-klasing flower. Yun rainforest. Mo ni rainforest nga ko ano? Kanang violet sa kuan. Ano si violet diri ay na? Ngani kalanin violet. Tapos kalami sa kong mga bulaklak. Ang tagiya ani nga bulaklak si Chick. Maraming milyon na. Hindi ko puno ang milyon. Kalami sa mga milyon na. Hindot sa mga milyon. Eh, pero aksa ko kan jik-jik ka na, be. Ay, ito ko hilapot na. Ito ako ngayon. Sa milyon na. Sa milyon na. Sa milyon na. Vlog karon guys sumalami og panglimpyo ganihan ang limpyo may bisita kami ay paabot pero karon tapos na ang among guys. See you next vlog. Hello guys. Nahuman na maghinda Josh.
Uban-uban ka akong mama, wala bantay na ako. Ah, so, uban ang akong apo nga baby.